ang ebanghelyo nagsaysay mahitungod sa usa ka byuda nga mihalad og duha ka sinsilyo didto sa box sa templo. Kung ikumpara siya sa ubang naghalad, layo ra kaayo ang gihalad sa byuda. Pero para kang Jesus, gidayig niya ang maong byuda tungod kay, sa giingon pa diri sa ebanghelyo, gihatag niya ang tanan nga iyaha, ang iyang kabuhian. Mas bililhon ang halad ni ining byuda kay naghatag gyud siya gikan sa iyang kakabus. Samtang ang kadaghanan nga naghatag pod, pero naghatag lang sa ilang sobra. Para kang Jesus, ang mga hinalad sa mga kining iyang gisaway nga mga magtutudlo sa balaod diri sa ebanghelyo, walay bili. Walay bili, walay pulos, tungod kay sila mga tigpakaaron ingnon ug ang ilang intensyon dautan. Kabulumoon sa ilang intensyon, sa ilang pagtabang, pagpakita sa public nga sila nagampo ug nagtabang aron lang magpasikat. So katong hinalad, the intention manggod of the magtutudlo sa balaod is dautan. Maunang alang kang Jesus, walay bili ang ilang mga hinalad. Now karon, ato nang palaluman. Atong i-check. Let us check the details sa ebanghelyo. Now una, what do you notice? Wala ba mo kabantay nga si Jesus grabe makabantay sa detalye sa iyang palibot? Asa may atong pruweba nganong kabaluman si Jesus nga duha ka buok sinsilyo ang gihatag, ang gihalad sa byuda. Small detail ra na ha, bisan siguro gani no, kita. Wala ta kabantay ana. Pero dako kay nagmensahe later, ako nang ipasabot. Wala mo naka-notice? Nganong kabaluman si Jesus nga duha gyud ka buok ang gihalad. That is very important. I-explain ta na unya. Okay? Duha. Nga layo-layo man siya. Gawas ko siguro ni duol siya. Ug iyag yung gitan-aw ang op. Ay sa, ablisa na imkamot. Duha ka buok. Siguro makaingon ta, kabalo siyang duha. Kay iyag yung gitan-aw. Pero Jesus was watching from a distance. That's the first detail. Okay? Ikaduha, nga detalye, nga dili ta conscious, pero very important, nga ginatan-aw po di ay sa Dios ang kasing-kasing sa mga naghalad. Grabe iyang mata, no? Lupig ang mga marites diri sa Pilipinas sa mata ni Kristo. Kabulumong marites, mga libakira. Lupig. Lupig ang mga mata sa mga chismosa sa mata ni Jesus. Kay nganong gibutang diri sa ebanghelyo nga ang uban naghatag sa ilang mga sobra. So nagpasabot kay sobra may ilang gihatag, so wala ratoy bili or importansya para nila. So diha nato makita nga bisan kung kini si Jesus nagtan-aw siya nato, kabalo siya sa atong kasing-kasing. Mulahos iyahang pananaw. Well, because He is God. Jesus, our Lord, is God. So kabalo siya. Bisan pag
magtunol ka dito, God can identify kung kinasing-kasing ba ang imong intention sa paghatag. So kanang duha, mga igsuon, ang di kay nato mabantayan nga detalye but very important. Now, unsaon man nato ni pag-apply karon no sa atoang kinabuhi? Well, many of us dili sama kapobre ni ining biyuda diri sa ebanghelyo. Pero now we are reminded, good news alang natong tanan, nga sa mata sa Dios dili na importante kung dato ka o pobre ka. Dili na mo matter sa Dios. Because what matters is the spirit, the heart, the motivation sa atong paghalad o paghimog usa ka butang. Naamanggoy manghatag nga dinagko pero pakitang tao. Pero naapoy manghatag nga ginagmay pero kinasingkasing. Ug diha bilib ang Dios. Una, siguro sama sa biyuda, ang atong mga sakripisyo nga gipangbuhat walay nakakita. Murara pug duha ka sensilyo unnoticed. No, kabantay ba mo sa mga parokya? Basta dagko kay hatag nganlan gyud no. Honorable and Mrs. blah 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 nga naghatag og tulo ka sakyanan nga balas. I-announce gyud na. Salamat kaayo kang Mr. and Mrs. blah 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 nga naghatag og 40 ka sakong semento. I-recognize gyud na. Pero kinsay nakadungog ninyo dinhi nga Lunilo Dagpin ni hatag og Jace. It's unnoticed. But does that matter? Siguro kita maka-experience ta ana. Walay nakakita sa atong mga gipanghimo nga mga maayo o walay nakakita sa atong mga gipanghatag sa Dios. Pero abi ninyo, diha di ay sa mga secret offerings nga walay nasayod, mao di ay ang importante bililhon sa mata sa Dios. So kanang mga inadlaw-adlaw nato nga mga gipangbuhat, kung ikaw minyo, kung nagmatinud-anon ka pirmi sa imong kapikas, wala ka nangabit, then that's it. No one notices nga you are faithful to your husband. No one notices that you are faithful to your wife. Nga wala ka nangabit, kada adlaw, faithful ka. Only God sees it, and that's enough. No one notices the good deeds nga imong gipanghimo agis kagagmay, agis sa kaordinaryo. But it's more than enough to know nga ang Ginoo nagtan-aw ana, unsa pa may atong pangitaon pa. Another example, nag-volunteer ka sa imong free time aron mutabang sa uban. No one notices your volunteerism nga gipakita. Only God sees, and that's more than enough. Or nagpakaon ka og usa ka pobre nga makililimos, nagpakaon kag street children, beggar. No one notices sa imong gihimo. Pero ang Dios nakakita sa unsay naa sa imong kasing-kasing. Take note, detalyado kaayo ang mata ni Lord. Sobra pa sa mga tsismusa ug mga libakira, manglahos gyud. No, very detailed. What God is after is the heart of every good action, no matter how small it is. Ug tabangan ka sa Dios. Siya na'y bahala mo tabang nimo. Maunay nahitabo sa unang pagbasa. Lamias unang pagbasa, oy. Makadasig kaayo. Atong i-review ha. Grabe no? Basta you give from your heart, ilabi na kanang gihatag nimo ang tanan bisan nasakitan na ka, no, kay wala na imuha, God will provide. Unsay nahitabo sa atong first reading? Adunay usa ka byuda ug iyang anak. During that time, adunay famine, kanang kagutom or El Nino for example, nga apikig yung pagkaon. No, naay famine, hulaw,
no? Now, si propeta Elias niadto sa balay sa biyuda ug sa iyang anak. Nangayo siyag tubig, nangayo siyag pan. Sus karon kay ang harina ug ang lana, ang oil, good for two na lang mangyud, para na lang mangyud sa iyang anak. Then you know what? Luoy biya gyud ang kahimtang sa mga biyuda sa panahon sa Bible, kanang sa biblical time. Sa panahon ni Jesus, even in the Old Testament. Di pareha karon ang biyuda, mura na wala. Pero during Jesus' time, even long before, no, kanang mabasa ninyo sa Old Testament, sa New Testament, luoy ang kahimtang sa mga biyuda. They were considered the poorest, one of the poorest citizens sa usa ka lugar. Kung biyuda ka, pobre ka sa tanang pobre. So, just imagine, kanina lang, usa ka kumkum nga harina na lang, good for me and my child. Pero kay nangayo man ka, ako ning lutuon. And unsay milagro, nang limbawt akong balhibo. Pagtan-aw sa jar, puno ang harina ug ang lana. Hangtod na human ang plague, hangtod na human ang kagutom, wala makuhae ang harina. Bisag unsaon nila kuha, mapuno gyud. That is how God gives. Sa usa ka tawo nga gihatag ang tanan, bisan usik, sayang, kay para na lang unta ni nako. Kanina lay nabilin para nako, pero imong gihatag, God will repay you. Pagkaninduta, good news kaayo mga igsoon. Dili siya believe kung unsa kadako ang kwarta o butang nga imong gihatag para niya, kung plastic ang imong intention. Ang makapabilib sa Dios mao ang kasing-kasing diha sa imong paghimo og butang, kasing-kasing diha sa imong paghatag. Bisan sa atong mga kinagamyan nga mga regalo, kinagamyan nga mga actions, basta kinasing-kasing nimong ihatag, dako na kaayo na para niya. Good news. Good news.